O, di ba? Ganahan mo, ingon ani maglangoy-langoy na isda na murag ga bold. Oh. My love, sidog ta dire. Kay naay nangutana ba? Naay nangutana abot na pud sa katibitang ni trending sa una ato mga niaging pila ka bulan nga katong about sa isda nga tamarong. Kani nga video kana nga video kana nga post nako. Gimuan man ako na siya og kanang video kay daghan man guning react kay ala ingon ana daay nang isda kanang naaday panit. Karon mga my loves, akong tabagon si ma'am. Ingon si ma'am, ing ana ba jud ang labas nga isda? Mo ni pangutana ni ma'am. Kung tubagon ang pangutana ni ma'am, karon kay daghan naman nanunggo diri sa amua nga mga nanagat sa ingon adto nga isda, kutob or tamarong, mao man gini pangita diri sa mga taga-amua. Akong ipakita sa inyo ang mga my loves ha. Kana yung gikan bitaw sa mananagat kanang mao pa jud pagdunggo. Mangayo ko para ipakita lang gid sa inyo ang labas nga isda naagi panit. Pero di ta magbalik-balik bitaw kay daghan kay nangutana. Daghan kay niingon nga kanang giputos gyud kunog kuan kay aron makapadugang sa timbang. Tabang makapadugang sa timbang tong nipis kay sa katanan nga cellophane. So, akong ipakita niyo karon mga my loves, direct sa mga mananagat jud mangayo ko ha. Mangyayo ko og pila ka buok kay ako ang ipakita gyud ninyo kanang yung mao pag ipagdunggo. Ayoko inagadadalan ni silag machine antong dagat aron iputos ng isda. So akong ipakita ninyo karon mga my loves, ang labas nga isda nga naay panit. Panit man gud na siya, dili man gud cellophane. Kana bago na silang abot. Kato po dito, bago po nang abot. So mangayo ta na nila sa kabuok karon mga my loves ug madala na nila ilang isda dire. Mas maayo man gud nga makakita gyud mo sa pagpangayo na ko gikan gyud sa mananagat kanang gikan bitaw gyud sila nanagat kay para makaingon jud pud mo ba nga labas gyud gikan gyud sa dagat gikuha. Kay daghan mo mga nag-istorya nga kato kuno nga isda gibutangan jud kuno cellophane. No, dili to siya cellophane. Panit gyud to siya sa isda aron mo masayod. Awa mga my loves, so kakuha sila dako nga isda. So diri mga my loves, mangayo ta. Ay ikaw lang. Mangayo ta rin mananagat diretso. Mangayo tag tulo ka buok. Dai ko John, tulo. Tulo lang. Kaya kung ikuan. Oh, di ara mga my loves ha, gikan gyud na sa mananagat ha. Oh, kani mga my loves oh. Gikan na gyud ni sa mananagat ha. Lantawa ninyo. Kani labas na gyud ni. Kay gikan na gyud ni siya sa dagat. Mao pag ipagdunggo ani oh, nangabibo pag ani sila dito oh sa kilid oh. Kay gatimbangay. So karon, kuning panitan. Labas gyud ni ha. Tara mga my loves, tulo ni kabuok. Mao ning isda mga my loves, ang katong ni trending bitaw nga naipanit. Kung panitan ha, gagmay-gagmay lang gyud ni siya. Dira mga my loves oh. Unsa naman ni akong kuan oh. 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 Diba? Ngun ana na siya oh, labas gani na nga isda oh. Oh, dara mga my loves oh. Oh, diba? Panit ra na mga my loves oh. Oh. Panit na ha. Oh, so panit na mga my loves. Labas na ginigikan na gini siya sa kuan ha mananagat. Naagyoy panit ang isda mga my loves no. Dili gid na mahimo nga ang isda walay panit. Ingon ani ang porma sa isda kung walay panit. Maglangoy-langoy ingon na klaro kay unod. Isod man gud kay ni siya panitan mga my loves. So dara. Oh. Oh, di ba? Oh, di ba mga my loves? Naadyo na siya panit. Oh. Naadyo na siya panit mga my loves oh. O ninyong giingon nga panit oh. Oh. Di ba? Naay panit mga my loves ang isda. Kung walay panit ang isda, maglangoy-langoy ingon ani. Nya ganahan mo ingon ani maglangoy-langoy na isda na murag ga bold. Oh. Di ba? Gahukas ang isda kung maglangoy.